Yan. Please. Lingkod. Pwede naman siguro, mamintingog. Awala ka na? Anong kore? Matay do. Itong babae ba? Itong last year ba? Itong namatay. Anniversary mo yun, so? Ha? Kanang... Ano sa di rason namatay ng bayhan na ba? Aw, tunay na to sa niya. Sa una, malipayan ba mga ito sila? Perfect couple kay ba? Tayo ba ito sa? Naaman to siya uyab niya. Sweet gito sila kaayo. Pero mga lagi, pakibaw sa babae nga, mabdos siya, iya doon ipakita din siya uyab. Wala na dawat sa lalaki kay lagi. Di pa siya ready sa mabot ng responsibilidad. Ito na bang sugod nga? Iyagi kulata. Iyagi bunug maayo. Gabi sa laki sa. Grabe ka heartless ba? Ya, mo to. Ang babay, hidagan daw balik sa CR. Iyagi kuha ang iyang belt dayon. Iyagi bites iya sa CR dira ba daw ba yo? Na-depress na siya. Ya, nag-decide nga maghikog na lang tapos na yung kinabuhi. Ya, dapat ko sa lalaki bay. Bawi ka. Di ko gunahan nga. Pasakitan ng babae. Miss! Miss, ganito lang yung ID. Miss, ganito lang. Miss, try yung ID, miss, oh. Miss. Mabel? Mabel?